Mayong gabi, magsuon ko ni Kristo. Ano na sab kita magpadayon sa kinabuhi ni Job sa Job 6 chapter 1 to 30. Unya mitubag si Job, kung timbangon ang akong pag-antos o kaguol, mas bugat pa kini sa balas sa dagat. Busa ayaw pagtagda ang mga gipamulong ko nga wala sa akong buot. Ipana ako sa Dios nga labing gamhanan ug ang kalala niini mikuyat sa tibuok kong lawas. Giandam sa Dios ang iyang pagsakit kanako. Matagbaw na ang asno kun makakaon og sagbot, ug ang baka mohilom kun makakaon og kumpay, apat kinsay ganahang mukaon. Sa walay lami ug tab-ang nga pagkaon. Unsa may lami sa langit-langit sa itlog, wala ako'y gana sa mga pagkaon nga sama ni ana. Ug ludon ako sa tanan kong kanon. Nganong dili man ihatag sa Dios ang akong gipangayo? Nganong dili man niya buhaton ang akong gusto? Maayo pag iya na lang akong patyon. Kung buhaton niya kini, mulukso ako sa kalipay. Bisag unsa pa kasakit ang akong bation. Nasayod ako nga balaan ng Dios. Wala gayud ako makasupak sa gisugo niya. Aduna ba ako'y kusog aron padayon nga mapakubuhi? Apan unsa may kapuslanan sa kinabuhi kung wala ako'y paglaom? Bato ba ako? Bronze ba ang akong lawas? Wala na akong kusog sa pagluwas sa akong kaugalingon, kay wala na ako'y kadangpa. Sa panahon sa kasamok nga sama niini, nakinahanglan ako tinuod nga higala. Nakasala man ako sa Dios o wala, apan kamo mga higala, naglimbong kanako, sama sa sapa nga mohubas kun walay ulan. Mapuno kini sa yelo ug niebe, apan kun mainitan na sa adlaw, matunaw kini ug kagughan ang sapa. May salag ang mga magpapanaw sa pangingitag tubig, maglaglaag sila og mga matay sa disyerto. Ang mga magpapanaw gikan sa Tema ug sa Sheba mangita usab og tubig, apan ang ilang makaplagan mao lamang ang naugang mga sapa. Sama kamo sa maong mga sapa. Nakita ninyo akong gidangatan ug nahikugang kamo. Nangayo ba ko kaninyo gasa? Ug gihangyo ka ba kamo paggamit sa inyong bahandi aron borno kanako? Nagpakiluoy ba ko aron luwason ninyo gikan sa akong mga kaaway o sa mga nagdaog-daog kanako? Hala tudloy ako, pailha sa akong sayop kay maghilom akong ug mamati kaninyo. Ang maayong nga tarong katuuhan gayon, apan ang inyong gipanulti binuang. Nagunahuna kamo nga walay unod ang akong misulti, apan nganong tubagon man ninyo ang mga pulong sa taong walay paglaom. Ang mga ulipon nga wala na ginikanan inyong lamang lipahan, o inyong panapion bisan ang suod ninyong higala. Karon tutuki ako kay dili ako mamakak. Hunong na kay sobra na ang inyong pagdaog-daog kanako. Ayaw na ninyo ako sa muka kay matarong ako. Apan nagunahuna gyapon kamo nga nagbagak ako. Nagunahuna kamo nga dili ako matigong muila sa husto ug sayo. Ug diri na lang takuto mga igsuon ato na sad sumpayan ugma ang kaagi ni Job sa chapter 7. Nindot ang iyang mga kaagi mga igsuon. Atong ipadayon ugma ang chapter 7 sa kinabuhi ni Job. Dalayon ka Diyos sa walay katapusan. Amen. Daghang salamat, mayong gabi.